Ganun yun. Ano, dito mo. Ano? Wala na ako ba? Ano ba? Siyo pa. Ano? Way height. Okay na. So, sentro na sila. Oo. Oh, what's up mga traffic? Nakatakaran. Chula para sa kwarta. Chula. Oh, what's up guys? Kung bore pa yan. Mga kwarta. Or mga chula. Wala, bulta na. Okay, sila. Oh. Okay. Ready? Go! Set. Go. One, two, three. Nyara. Ready? Dalawa kami na dong. Ready? Get set. Go! Go, Bill! Ready na ba? Ready na? Set. Ready? Set. Go! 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 Okay. Ayaw, Okay. Ay, matilan. Bala, di ko masulti ha. Ano sa ha? Kaya batayan ba ninyo? Oo. Di ko masulti. Di ko masulti. Ay, sino ka ko? Kita ko ito. Ay, na lang. Bitin! Go! Go! Uy, tigit niyo. Go! Uy, hey! Gi! Hey! Mario! It's it! Mario! Mario! Ngayon, sama na, babay lang. Challenge! Roy! I love you, bro. Harap niya ko. Ikaw sila. Wala ba? Usaw na pala. Ay. Akit Alam mo, hindi ka na kayo katsula ko ni bro. Hey bro, gini mo. Coba dala. Gi. Oh, gi. Oh. Focus! Oi. Hey. Set. Go! Go! Sige ko kapil din mo, Dek. Oh, doon lang kayo mo. Kita kayo ng imo. Hindi mo tinggal dyan. Ay, bayo kita kay Tatilo. Oh. Re. Awas eh. Go! Get set.